Upat ka mga pribadong sakyanan nagdumbol sa causeway sa may South Road Properties karong hapon. Dihang kalit nga mihunong ang Honda CR-V. Pasangil sa driver sa CR-V nga tungod sa nagubang minivan sa unahan, kalit siyang mihunong ug wa siya magdahom sa disgrasyang mahitabo. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Nagdumbol din sa causeway sa may South Road Properties ang upat kasakyanan di ang mihunong og kalit ang Honda CR-V tungod sa naghunong nga multicab nga naguban. Ang nagmaneho sa katapusang sakyanan nga nadumbol kinsa nailhang si June Vita Buarez gitabang sa mga sakop sa medical team. Wa magdahom ang nagmaneho sa Honda CR-V nga si Kent Joseph Paca nga mao kini ang mahitabo. Ano pa nagunani mo? Ano pa nagunani mo? Wala na ba? Nagumang siya. Nasuta sa SRP Police nga way gibutang nga warning device ang tag-iya sa multicab nga mo'y hinungdan sa disgrasya. Makakitaan niya nga na ay nagmurawaran. Wala kay one warning device yung isa. So napapag na ay kamay salat sa Oh, kani. Kay way warning device. Di pinsa sa magtiyayong na nag-iya sa multicab nga kung sila pang hinungdan dulunta nila ang disgrasya. Base sa lang nakitaan, naka-break si Paca apan kusog kuno kaayo ang dagan sa nagsunod niining sakyanan, maong wa na kini makakontrol. Nagwara ko niya. Kay Ang ko na lagi, niurong na natin, ha? ang kanang gitumpukan ni Hulong. Ang kanang nagsunod kining kusog man na sila, naglumbagin sila sa sumpot ug kinsa te pinakaguba mo say kusog kay ni dagan. Kasamtangan pang giimbestigar sa sitom ang upat ka mga tag-iya sa nagbanggang sakyanan nga silang Paca, Jan Paulo Corona, Sweet Veloso ug John Vita Buarez. Leslie Camena de Vistil, News 5. Kasamtangan gitrabaho karon sa kapulisan ang artist sketch sa tulo ka mga lalaking nangilog og mga sakyanan ingon man motorsiklo dayon nanulis niya atong miaging gabi sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Andrea Patenya, Suginlimi. Gitigom sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office ang mga testimonya sa mga biktima sa paghulagway sa tulo ka tulisan aron makumpleto ang mga artist sketch. Sa gihatag nga detalye sa biktimang driver sa Emerson Taxi, usa sa mga lalaki sama og minor de edad. Ang usa tambok nga itom ug dunay aryo sa nabil, samtang ang usa daot ug itomunsab. Gipangita sab sa TRS ang unang motorsiklo nga gikawat sa mga suspect. Nasayran nga sa dihang gipara ang taxi driver nga si Elenito Catalia sa Maydan diha Coselem, gimanduan siya nga ihatod sila sa Mingnanilla. Pag-abot sa barangay Tungkil, mikanaog ang usa aron magkuha og yawi sa motor. Ang maong motorsiklo gimaneho sa daot nga pasahero ug gisugo ang driver nga sundon kini padung sa Dakbayan sa Talisay. Nahutdan og gas ang maong motor pag-abot sa barangay Puok, mao nga gibilin kini. Gisubay pa karon sa kapulisan kun asa gyud dapita sa Talisay gibilin ang maong motorsiklo. Nahutdan og gas ang motor. Asa na gibilin? Gibilin to sa Talisay. Wa mi makatumon ang ipalap namo kung asa gibilin kay ang taxi driver kagahapon namo gikuyog para pag-follow up, wa na sa tagadoy makahibnong kung asa gibutang nga lugar. Human giilog sa mga suspect ang taxi ni Catalia, nangilog sab kinig motorsiklong gimaneho nilang Gasoni Alibango ug Julius Capuno sa barangay Tabunan, diin napusilan si Capuno. Giilog sab ang motorsiklong gimaneho ni Ramil Abatayo ug pag-abot nila sa may Ayala Heights, gipusil na sab nila ang driver sa Chevrolet nga gimaneho ni Eleanor Rivera. Dayon ilog sa sakyanan. Nitaho si Rivera nga nawagtang ang iyang 50,000 pesos ug mga gadgets sud niini. Gibiyaan sa mga suspect ang SUV sa may barangay Babag, human ilugan na sab ang laing motorsiklong gimaneho ni John Paul Zamora. Apan gibiyaan na sab ang motor human manakay sa multicab. Sa may Plaza Housing, gibiyaan na sab ang multicab ug nisakay sa PUJ. Mato ni Sernio, di matawag nga carnapping ang maong panghitabo kay gipamilin man sa mga suspect ang mga sakyanan ug motorsiklo. Matawag ra kun kini nga pagpanulis kay nawagtangan og kwarta ang usa sa mga biktimang napusilan. Dako ang pagduda ni Sernio nga tripping ang gibuhat sa mga suspect nga gihulagway ni ining posibleng high sa droga. Sa mystery maguni diri nga may lain-lain ng sakyanan. Di pa ta makakuha nga sa paternity. So pare ako walang permis the tripping na nila inanang ilang style. Andrea Patenia, News 5. Gipaubos sa inquest proceeding ang Koreanong suspect sa pagpatay sa tulo ka Korean national sa barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu sa miaging semana. Miatubang sa mga kabanay sa tulo ka mga biktima ang suspect nga si Kim Se-wong uban ni Assistant City Prosecutor Aida Castillo ug walay abogado si Kim.
gipili ini nga diretso niyang tubagon sa korte ang kaso nga multiple homicide. Wa kapugni sa kabanay sa mga biktima ang ilang kasuko atol sa inquest kagahapon sa hapon. Suway pang nakigstorya ang suspect sa pamilya sa mga biktima apan gisingkahan kini ug wa na motingog. Matud sa kapulisan nga gisinggitan ang suspect kung nganong iyang gipamatay ang mga biktima. Gitabangan og kulata ang giilang notadong tulisan sa Mambaling area kinsa na biktima og pasahero sa jeep. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Namuwa og libutan sa dugo ang walang mata ni John Kevin Doble, 25 anyos, taga Sitio Panaghiusa, Alaska sa barangay Mambaling. Gitabagan kinig kulata sa mga tao dihang naabdan sa nadrobing ng mga pulis sa Mambaling pasado alas 7 kagabi. Human manulis og pasahero sa PUJ nga nailhang si Charis Hinon, taga Sitio Halublack sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Nabawi sa kapulisan ang cellphone sa biktima gikan sa suspek og nakuha sab kining kutsilyo nga maoy gigamit sa pagpanulis ug ang duha ka pakete sa shabu nga gisod ining hilo nga sudlanan. Ang kining suspect nanulis sa pasahero sa POG 9-8 ang POG sa may Sipadilla doon sa may tungod sa may Caltex station. Ang biktima nga babae reklamo nga lab niya ang cellphone. Dugang sa kapulisan nga notado na kaayong tulisan ang dinakpan nga maoy mangiguay sa maong lugar. Mudo sa suspek nga musakay sa PUJ gikan sa kulon ug pag-aabot sa maong lugar. Manulis dayon sa mga pasahero. Notado na. Kana siguro sa iyang patik bitaw dire. Ang kada ito sa atong area na describe nga na patik sa iyang ito nga buktan. Ako gikan. Yun na ako. Pangayo rin ako nakilig ang cellphone ba? Morto. Dugang sa dinakpan nga kaduha pa siya nakapanulis sukad siya nakagawas sa Cebu City Jail sa miaging buwan human madismiss ang iyang kaso subay sa gunban. Ray Pasaporte, News 5. Laing enkwentro na sab ang naitabo dito sa Negros Oriental tali sa mga sakop sa Philippine Army ug sa mga sakop sa New People's Army. Naitabo kini sa Dakbayan sa Tanhay niadtong Sabado. Andrea Patenya, Sugin Liming. Upat ka mga sakop sa New People's Army patay samtang duha kanila sa Maran atul sa engkwentro sa mga sakop sa Philippine Army 79th Infantry Battalion sa Sitio Patiwa, Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Tanhay, Negros Oriental niadtong Sabado sa hapon. Duha lang sa upat nga namatay ang nailhan na silang Diosdado Dacaldal, ang squad leader sa Southeast Front, ug ilang miyembro nga si Felix Yanok. Nakuha gikan kanila ang M16 rifle, usa ka handheld radio ug mga dokumento. Samdan sab ang sundalong si Corporal Melbert Dapilaga sa maong engkwentro. Nagkuhan sila. Routine patrol lang gud. Sa may Sitio Patiwa, Santo Niño, Tanhay. And then, kalit lang, no, fired upan sila, gibirahan sila sa mga more or less 24 na fully armed NPA. NPA, 24. So, siyempre, po sila nabuhat. In defense of their lives, ni-retaliate sila. Ana-ana karon sa kustodiya sa militar ang duha ka NPA members nga nasamdan ug ni-surrender. Samtang padayon pa ang ilang hot pursuit operations sa uban pang sakop sa NPA nga lakip sa nangatake sa mga sundalo. Dako ang pagtuo sa Central Command na ang baguhay nga pagpangatake sa mga sakop sa NPA gibuhat aron pakauwawan ang lokal nga kagamhanan ug ang militar human nila gideklarar nga conflict manageable and development ready ang tibuok lalawigan sa Negros Oriental. Apan bisan pa man sa maong hitabo, way plano ang CENTCOM nga bawion ang maong deklarasyon. Ang NPA man good, they are desperate na. As you know, a few months back, nadakpan ang ilang pinaka-head, ang Samson couple. And then, earlier this month, si Roy Erecre, ang head sa Central Visayas. So they are desperate, they are without a leader. So meaning, ang government is still on top of the situation. Inikanan sa bata nga giplastera ng baba, desididong na nga mupasaka og sumbong.
Igo na unta nila nga ang usa ka pagpangayo og pasaylo apan ang mga ulahing kalambuan sa investigasyon nakapaagat kanila nga mukiha. Ryan Sorote, Suginlimi. To file the case. All they wanted was an apology. All they wanted was for the agency to make an investigation, to tell them what really happened. Public apology ra unta ang gusto sa pamilya sa bata nga giplastira ng baba sud sa maternity hospital apat tungod sa bagong mga kalambuan sa insidente diha sa Interagency Task Force Investigation mapugos ang pamilya sa pagpasakop sa mga sumbong. Wa na mahimuot ang mag-living partner nga si Ryan at Jasmine sa daghang mga likoy sa maternity. Hilabi na nga sila na ang gihimulisad-an sa mga kalapasan sa pulisya sa hospital. But what is happening now? We are compelled to file a case because they are not the ones being made the culprits. That is the reason why we are filing this case. Plano unta nga gamiton sa mga reklamante ang resulta sa investigasyon sa task force apan wa kini gitugot. Gi-defer sa task force ang pagluwas sa resulta o rekomendasyon sa ilang investigasyon. Finding would have a bearing on our case. Yeah. So I'd rather wait for the result of the fact-finding before I file the case, although I will be preparing the affidavits already in advance. Nakita man ako nga gamiton nila itong report, so it would be a bias on the part sa respondent sa hospital. So, no resolution, different resolution, so this cancelled ang Kukilar, go with their own case. Always open. Mr. Nobal and Miss Jasmine Badokto can always come to us and then we can... Gibot na kinon sa maternity nga oyn unta sila sa panagsabot apan tungod sa bagong mga kalambuan daw sa di nila mahibo kini. Wa na mihatag og dugang pamahay nga maternity tungod kay giatake sa hubag ang ilang abogado nga si Attorney Cornelio Mercado. Samtang gikumpirmar usab sa mga on-duty nurses nga silang Ariani May Pacula, Camille Isabel Neri o midwife na si Orlanes Netozovea ang ilang paggamit og plaster o pacifier. Ilahin ang giklaro nga mogamit lang sila og pacifier o plaster kung isubot kini sa doktor. Ryan Sorote, News 5. Maugad to naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Action Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Pwede lang kutob sa balita. Action!